Pag abot na mo sa emergency, giatiman din ko sa mga nurse. Pag atiman sa mga nurse, giinjikan din ko atong para maayo akong paginawa. Dayon pawala sa katul. Pag injik diri man sa akong kamot, diri oh, ginjikan ko. Pag human og injik, akong paminaw nga init kayo ang akong kamot. Niinit. Paingon diri niinit. Pag human, pamatian gyud. Ang katul gyapon kay akong mga lawas ulo niya. Gikuanan nilang akong diri para sa heart, ilang gi-monitor na okay raman. Mao dayon to nga pagkahuman ato, murag ang init gikan diri ba nilatay pingon diri na paingon sa kong kalawasan nilatay paingon sa kong ulo diri paingon diri sa kong dughan nya murag nay akong nabatian nga murag nipitik ba unya diri dayon sa kong tutunlan na day nipitik nga murag gilo kaayo nakaubo ko nga wala man ta ko ubuha nagawas din ang laway nga kanabitang bula-bula nga pilit kaayo. Sige din ko panluwa kay pagkatadto na nasay mo gawas nga pilit kaayo. Sus kung wala tingali ko adto sa wala ko mada sa ospital. Di gyud ko adto makaginawa tingali. Babay earth gyud ko ato. Ila man kong gipahigda didto. Akong gipamatian nag-anam-anam og kawala ang katol. Hantod nga niingon day na ang nurse nga sige man sad ko nila og pangumusta ba sige ko nila ging kumusta unsa may gibati ilagi kong gimonitor kay nabalaka pud to sila sa ako kay katul gyud ka pula-pula na gyud akong lawas sa ato ba na niingon din sila nga kanang mga isa ka oras gikan karon pwede na ka mauli kung wala nay nang dili na kaayo katul unya dayon murag mahayahay na imong paginhawa nakagawas mi dito sa ospital kay kanang wala naman kaayo napay katul hantod karon napa magidi katul sa kong lawas pero murag ni arang-arang na kay dili na makapula pero akong mata tanawan ninyo hubag pagyapon tingali sa ilalom sa kong lawas sa anin apay mga hubag-hubag kadto bitong nay mga katong nay mga allergy ba sa mga pagkaon o bisan unsa kay sa una ako wala man koy allergy sa mga pagkaon. Wala gyud, wala. Pero karon bitaw nga inani na akong edad, naana day mga allergy na tingala ko nga tong miagi. Bisag naghikap lang ko sa tubig, nangatol na ko nga tubig ga kanang mainom. Wala man anay hugaw kay mainuman. Nang hubag nang akong kamot. Unya pero nawala ra to kay nagtumal ko si tirisin kay allergy gyapon to. Pero wala mo kalat. Pero karon ang grabe gyud kay